dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mahal, huwag naman sana mahinto sa pag-aaral ang mga bata. Oo, gagawan natin ng paraan yan. Nay, Tay, gagapay ninyo ako dyan. Senator Win Gatchalian! Alam kong malaking bagay na masuportahan ang pag-aaral ng inyong mga anak. Kaya naman pinursigi natin na makapaglaan ng 300 milyong pisong budget bilang tulong pinansyal sa mga mag-aaral. Salamat sa tulong niyo, Senator Win. Tandaan, pag-edukasyon ng kabataan ay binigyan ng importansya. Win tayong lahat! Paalaala mula kay Senator Win Gatchalian. Panahon sa takdanay, naapoy takdanay sa balay, nga di mabantayan. Tungod ang sponge kay mahimong pugaran sa milyon-milyong kagaw na mahimong makatakot sa kananan. Likayi ang takdanay. Ang Philippine Society sa Microbiologists kay karekomenda sa Joy Antibag nga naay kahong sa safeguard. Mutantan sa 99.9% sa kagaw sa sponge. Aron makalikay sa takdanay sa giganan, pag Joy Antibag nga naay kahong sa safeguard. Likay sa kagaw, likay sa sakit. Pag-Joy Antibag, aron makalikay sa takdanay sa kananan. Kusara ka tawag nimo, text o chat line. Problema ninggaan ka subo kalipay na. Ablihin na ang San Miguel, pinsan nimo sa Virgol Kuyog ang barkada. Pag-Virgol sa kapay, pag-Virgol sa kapay. Pagkalami ka ayo, pinsan ko. Pag-Virgol sa kapay, isang kanusaway biya ay pag-Virgol sa kapay. Drink responsibly. Beer call muna tayo. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanglulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. PCSO. Starwax, Starwax, wax. Starwax, Starwax, wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax, wax. Kitang na to the max. Starwax ang #1 floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yabang ng tubig, mabalik ka sinamang sa loob. Starwax, Starwax, wax. Kitang na to the max, max, max. Starwax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Chismis! Sa tikuan! Pulong nga unod, pero kasunis ka ba ho? Bahu? Panglakaw nga gidaw ni, pero ang pangbalay stinky? Bahu? Ikaw ba ni? Ako? Magbangong buhay na ka. Ayaw mag-chinusi. Tangnani Downy! Downy kontra kulon. Deserve sa tibuok labada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala na iba po. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang tibuok labada. Tumana ang saktong oras ug adlaw sa paggawa sa balay aron makalikay sa daghang tawo ug makalikay nga makakuha og virus. Usa ka pahinumdum gikan sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave ang uban dili na mamina og radyo o dili na sila maghatag og panahon alang sa pagpaminaw tungod kay busy kaayo sila. Pero ngano ba nga muhatag kita og panahon sa pagpaminaw og radyo? Dili lang kay radyo, mahimong sa telebisyon usap.
Tungod kay naamanggod sa radio, naapod sa telebisyon, masayra nato ang mga panghitabo sa atong palibot. Kung masayod ta sa mga panghitabo sa atong palibot, masayod ta unsa ang gikinahanglan, unsa ang problema, o unsa pod unya ang atong ikasalmot inig kasayod nato niining tanan. Subod ipasabot, nakapakabana ta. Kay kung di ta maminaw, di ta mutanaw, wa man tay kasayuran kung unsa na ang atong palibot. Di ba? Mahimong ingno nato nga ato rang kaugalingon ang atong gitagaag pagtagad. Kung himuon natong rason nga di na ta maminaw radyo kay bisita sa ato ra pong kaugalingon. The fact nga maminaw ta tungod kay nagpakabana ta. Kay inig kasayod nato unsay mga balita, unsay problema, mangita man po dayon tag solusyon kung unsay ato ikasalmot. Now, sa kabahin aning atong tulumanon, mahitungod ni sa pagtuo. Ug ato manggong nakita nga nagkabahin-bahin ta sa pagtuo. Daw dili kini maayo nga talan-awon sa atong pagtuo. Tungod kay matud pa sa atong Ginoong Jesucristo, Amahan, mausaon ta sila. Maingon nga ikaw ug ako usa. Particular kaayo ang atong Ginoong Jesucristo sa panaghiusa. Pero ngano ba nga nagkabahin-bahin ta? Tungod kay wala ta magparihas og sabot sa balaang kasulatan. Ug tungod kay ang yawa naningkamot nga mabahin-bahin ta. Kay siya may gustong dili matuman ang kagustuhan sa Dios. So, mahibaw nato sa radyo, sa telebisyon, kung naunsa ta pagkabahin-bahin. Unsay mga pagtulunan nga nakapabahin-bahin nato. Ini kasayod nato unsang mga pagtulunana, unsang nga klase o mga klase sa pagsabot kita nagkabahin-bahin, sumaw nang mangita ta og medios. Magtuon ta atong pangayuon sa Dios nga lamdagan ta ug masayod ta unsa ang lunsay gyud nga kamatuoran mahitungod sa pagtuo aron ato ni nga mapaambit bisan asa. Ug usa na niini dinhi sa radyo. Now ako kung ako lang kaugalingon mo akong gilantaw, dili na ko moari dire. No? Dili na ko moari dire. Kay sigurado naman ko sa akong pagtuo nga husto na yun. Kay ako maning gitunan. Ako ning gitunan ug daghan nga klase nga pagtuo ang akong nahinagbo. Ug nakaingon ko naa diri sa Roman Catholic Church ang fullness of the truth. Dili ko moingon nga kamong naa sa dili mga Katoliko, kamong dili mga Katoliko, dili ko moingon nga wala mo'y kamatuoran. Naasab mo'y mga kamatuoran tungod kay kanang Biblia nga inyong gigamit, gikan raman po na diri namo sa Katoliko. So kay gikan na sa Katoliko ng Biblia nga inyong gigamit, inyong gihubad, o inyong nang giangkon kay kamo may gahubad, pero dili mo makanigar sa history o kasaysayan nga ang Katoliko mo'y unang gahawid ana. So kay ang Katoliko maoy unang gahawid ana, so pwede siya makapangangkon nga siya ang tag-iya ana. Mahimo ba na, Brad? Mahimo ba na, Brad? Okay. Kana bitang yuta nga actually Diyos may tag-iya ana. Pero nganong pwede man nato himong angkonon. Di ba? Nganong naamantay mga yuta karon nga moingon ta nga ako na, imo na. Nganong makaingon man ta ana nga kumbot na hunaon nga kining mga butang sa kalibutan iya man ni sa Dios tanan, pero nganong ato mang angkonon? Tungod kay gitugot sa Dios nga kita makaangkon.
Di ba? Mauusab. History will show us ang kasaysayan nagpamatuod, nagpahibalo nato nga ang Romano Katoliko maoy unang nakahawid sa Biblia taliwala sa daghang kaayong nag-angkon karon nga matuod kuno nga tinuoan. Katoliko dili na mabangbang sa kasaysayan, mga tinahod nga tipaminaw, mga viewers, di na mabangbang. Kinsa may makasupak ana. Kay kung moingon pud mo mga Hudiyo mo'y nakauna ana, kay sila maoy una, timan ana to nga ang mga Hudiyo dili na kumpleto ilang Biblia base sa atong Kristohanon nga pagtuo. Ngano man kay wala nila dawata ang New Testament, ang bag-ong kasabutan. Wala nila tuhui ang naara po diha gipanagna sa ilang kasulatan sa daang kasabutan sa Jeremias 31. Tudling 31 hangtod 32 nga maghimo ang Dios og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So, unsaon pagkakumplito? Unsaon pagkakumplito nga masayra na to ang revelasyon sa Diyos kung diha ra po tataman sa daang kasabutan? So, para makumplito, kinahanglan tuhuan usab nato ang bag-ong kasabutan. So, kitang mga Kristohanon, kumplito ang atong nasayran mahitungod sa Diyos. Sa revelasyon sa Diyos, tungod kay naatay New Testament. Di ba? Naatay New Testament. Pero karon diri ang problema. Nabahin ta. Now kung ako lang yung gamiton ng akong kana bang right sense. Kung Katoliko ang gauna sa paghawid aning Biblia, malagmit siya pud ang giauthorize sa Ginoo nga maoy final arbiter nga muhubad aning Biblia. Di ba? Kaya kung bisan kinsa lang ang muhubad aning Biblia, unsay mahitabo, tanawa karon, unsay nahitabo nato. Nagkadaghan ang relihiyon o saray Biblia, lahi-lahi og interpretasyon, then matag usa mo ingon, ako mo insakto, kamo dili. Ako mo po ni akong naagianon ta sa una, kay mabiya man ta ko sa Katoliko. Kay nadala ko anang giingon nila nga sayop ko no ang Katoliko. Pero tungod kay wala ko mupili nga kinahanglan one-sided ra ko. Ang akong gipili nga kinahanglan maminaw ko sa matag mo istorya mahitungod aning Biblia. Ug akong nabalansi nga naa may kamatuuran sa ubang relihiyon kay gigamit nila ang Biblia ang Katoliko, pero naa ang tibuok kamatuuran mahitungod sa revelasyon sa Dios sa Romano Katoliko, kay siya mo'y tag-iya aning Biblia, kay nagtuo ko nga siya mo'y gi-authorize sa Ginoo nga muhubad aning Biblia nga ang iyang paghubad final o definitive. Tingali mo ingon mo, kuyawa guni mo veritas definitive mura mag Supreme Court. Sa ato pa watay kagawasan day nga mo pa hubad pud aning Biblia, kay Katoliko raman jay final arbiter. Definitive ang iyang desisyon. Supreme Court ang iyang desisyon. Now, kung ang Ginoo pod mo pili nga walay Supreme Court, walay definitive nga paghubad, walay authority nga mo'y final arbiter aning Biblia, unsay mahitabo? Mao ning nahitabo nato karon. Kay wa may final arbiter bisan kinsa may muhubad sa Biblia. Di ba? Nga moingon siya kini mo'y amay husto. Dito pod sila. Ay kini pong amo may husto, di equal kuno. Equal kuno ang authority. Equal kuno ang authority sa matag pundo. Mao na nga bisan asa ra ta nga pundo. Are you sure? Malipay ka ang Ginoo sa atong nahitabo karon nga nagkabahin-bahin ta. Ngano man sa tanang mga apostoles, si Pedro mo'y ay iyang gituganan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Kung tanan tumanon, puros leader. Kana ra bang tinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit? Kung tanaw na to ang Jewish tradition, buot ra ba ipasabot ana, gihimo kang representative nga mangulo. No? Tanawa tong gingharian ni David, nga sa gingharian ni David na ay hari na naapoy tinugyanan sa Yahweh nga kanang gitawag og prime minister. Second in command to the king. Tunin ninyo ang gingharian ni David. Nga si David hari, pero sa iyang pagkahari, naapot siya prime minister. Ang prime minister, gitugyanan og mga Yahweh, o Yahweh sa gingharian. Nga, mo represent sa king
kung ang king wala diha. Di ba? Parehas sa mayor na ay vice mayor. Kay kung aron kung wala ang mayor, mo represent ang vice mayor. Si Kristo paghadi kahibalo, ang king, ang hari sa atong Kristohanon nga pagtuo, dili kahibalo mamili og iyang prime minister. Diya ta na sayo. Ngano man, klaro kay sa Biblia. Sa tanang mga apostoles, si Pedro ang iyang gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit nga nagsimbolo sa iyang gahom sa pag-shepherd. Pag dumala sa iglesia. Kaya ang iglesia kinahanglang dunay usa nga chief shepherd. Juan 10:16. Si Kristo ang ipasabot ana chief shepherd. Unya sa tanang mga apostoles, kinsa ang iyang gihimong mo trabaho, anang iyang trabaho sa pagka chief shepherd? Nganong di man ta kasabot? Nganong di manato mapamalandungan ng Juan 15? Juan 21. Juan Kapitulo 21, versikulo 15 hangtod 17. Nga, naa tanang mga apostoles, present dito, naa dito tanan, taliabot na nga mo, kayab si Kristo sa langit. No? Taliabot na. Pero nga naman, nga sa tanang mga apostoles, naa manunta dito, nagtanaw. Nga nung si Pedro na may giingnan, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Di ba trabaho mo na niya? Nga nung si Pedro ramay yang giingnan, buti pasabot, si Pedro maoy representative niya. Kung wala, diha ang iyang personal presence. Sa ato pa, ang katungdanan ni Pedro, mao ang vicar of Jesus Christ. Representative of Jesus Christ. Kinsa may nagtudlo ana sa tanang mga tinuhuan karon? Only the Roman Catholic Church. Nga kanang posisyon sa Santo Papa, mao na ang posisyon ni Pedro. Ang holder of the keys, representative of Jesus Christ. So mga igsuon, ang Supreme Court, sa akong pagtuon, mutuo mo sa dili, dugay kong gabalan siya ni, ang Supreme Court kanang naay Chief Justice. Unya, Katoliko na may katudlo nga sa mga apostoles na ay Chief Justice. Si Pedro, kay sa ubang relihiyon, parehas ramang kunog katungdanan ang tanang mga apostoles, which is wrong. Tanan madiaing mga apostoles gitugyanan sa case of the kingdom diya sa Juan 21, katong taliabot ng mukayab si Kristo sa langit. Nga iyan ang gilig-on kung kinsay mo represent niya. Iyan ang giingnan si Pedro daan na to sa Mateo 16:19, katong tugyanan sa Yahweh. Pero ang pagpaligon ana nga gi-turn over na gyud kay katugong wala pa musaka si Kristo sa langit, makita pa siya diri, so siya pag mangulo, makita kay naa pa man siya. Pero sa dihang taliabot na nga mukayab siya, paingon na siya mukayab sa langit, kinahanglan iyan na yung i-turn over ang iyang katungdanan sa pagka-chief shepherd. Nasa Juan 21, 15 hangtod 17, si Pedro ang iyang gibilan sa iglesia nga dumalahon. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw nga lisod kay ninyo supako ng Katoliko kung makasabot mo sa Biblia, makasabot mo sa dayagyod kaayo. Mahimong musupak ka mo karon kay wala na maabot sa inyong una-una. Nga ang magisterium of the Catholic Church mao na ang Supreme Court sa Biblia diri sa yuta. Kung naa tay Supreme Court para nga dili ta mabahin-bahin kay ang desisyon sa Supreme Court definitive. Ang Diyos makahadi kay balo ana maghimo og Supreme Court po diri sa yuta nga mo'y final arbiter na to. Kung maghisgot tag 15 husto na to. Basahan ninyo ang Juan 18. Juan 18 tudling 17 hangtod sa 18. Nga naman nga moadto pa man kuno ta sa iglesia o sa simbahan. Ang dili kuno maminaw sa simbahan sa iyang iglesia isipong maniningils buwis. Ang pasabot ana makasasala kay sa una god ang maniningils buwis nila. Okay, tax collector nila limbungan man ato pa makasasala. So muna yung gigamit na pulo. Ang pasabot kung dili kuno ka maminaw sa iglesia isipon kang makasasala. So sayop ng ritsuhan ras Ginoo dili na maminaw sa iglesia. Di na mo sunod anang protokol nga nagtukod si Kristo sa iglesia nga motuo puta sa iglesia. So, na may uban nga, Jesus Christ ra koron, di na mo simba, di na mato simbahan. Yeah? Kay si Kristo ra koron, sayop man na.
Anong sayop na? Nga naman gatukod si Kristo og simbahan kung di na ta motahod sa simbahan. Dili na ta maminaw sa mga balaod sa simbahan. Nga iya mong gitagaan og authority ang iyang simbahan. Unsa iyang giingon diya sa Juan 10:16. Ang naminaw ninyo, naminaw nako og sa amahan. Ang wala maminaw ninyo, wa sab maminaw nako og sa amahan. Buti pasabot. Kana diing maminaw ta ni Kristo, maminaw ta sa iyang simbahan. Maminaw ta sa iyang simbahan. Kay protocol man. Na mauna mga igsoon, kining tema mahitungod sa nganong Roman Catholic, ako namang gisugdan. Pero ang nahibilin 8 minutos na lang. Now akong ipadayon o dili na ako matiwas sa sunod pagyud. Mga igsoon, nganong Roman Catholic, now ako nang na-discuss ng Catholic. Kining Roman, wa pa kayo na ako ma-explain o kayo. Now mga igsoon, ang mga pundok gudron sa tinunguan, mutuo kag sa dili na ay mga kanang kitawag na to sentral o kanang asa ba ang sentro nga naa diha ang pangkalahatang pamamahala. Parehas anang Iglesia ni Cristo, asa ang ilang central office na diri sa Pilipinas, di ba? Na diri ang ilang executive minister. No. Kung asa ang executive minister, naa po dito dayon ang office, central office. Sa pa na ay sentro ang matag pundo. Kung moadto ta sa Seventh-day Adventist, dito man na sa Amerika nagsugod, maunang napod ang ilang sentro dito. Na dito ang ilang general gyud nga mo decide ug sa ilang baruganan. Ang saksi ni Obama mao gyapon kay dito na natukod ni Charles Taze Russell. So sa atong nakita, kung asa ga sugod ang usa ka pundok, malagmit tuwa pod ilang sentro. Unya asa man masugdi ni Kristo ang iyang iglesia, Jerusalem. Di ba? Jerusalem. Sa ato pa dapat didto ang sentro. Sa sinugdanan didto gyud. Pero wa man siya kaayo mahimuot dito sa Jerusalem kay daghan man ang mga kadugo niya, daghan man mga Hudiyo nga wa mo dawat niya, mao nang gipasabot niya sa Mateo 21:43 nga iyang ibalhin. Pagakuhaon nga na kaninyo og igatugyan sa usa ka lugar o usa ka nasod nga magmabungahon pagayo. So iyang gipasabot nga ibalhin ang sentro. Usa na sa exegesis anang Mateo 21:43. Ibalhin kuno gikan sa Jerusalem. Unsa may gipasabot niya? Niana. Unsa mang lugar naa sa buhat 2:39 nga layo kuno na sa Jerusalem. Layo nga dapit. Unya naa sa buhat 22:21 nga lugar sa mga hintil. Pasado na ang Roma ana kay lugar sa mga hintil. Giunsa na to pagsiguro nga Roma ang balhinan sa sentro. Naa sa Mateo 21:43 giingnan ni Kristo si Pablo. Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Di man mga igsuon sa tanang mga lugar diin na abdan sa iglesia. Only Rome ang giparalel sa Jerusalem. Asa mabasa? Buhat 21:43. Say masipyat ra ba kukutlog bersikulo. Kung wa ko masayo, buhat 21:43. Kadtong giingnan ni Kristo si Pablo, Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Timan ikanang Jerusalem, diha unta ang sentro. Pero sa tanang mga lugar, Efeso, Thessalonica, Italia, Espanya, only Rome ang giparalel sa Jerusalem din dito nagsukod ang iglesia. So ato nang masabot nga Rome day ang gusto sa Ginoo balhinan sa sentro. Roma. Mateo 21:43. Unya natuman ba gyud na sa Roma? Unsaon nato pagtino nga Roma gyud ang nabalhinan sa sentro? Kung natuman ang gitagna diha sa Mateo 21:43 nga ang maong lugar makabunga og daghan kasantos o makabunga nga daghan kayong makabig sa pagtuong Kristohanon. Natuman na, basahan ninyo ang Roma 1:6-8. Roma 1:6-8 giingon diha nga ang pagtuo kuno sa taga Roma, giingnan pag sila pinanggang taga Roma.
ang pagtuo ninyo na sangyaw sa tibuok kalibutan. Prophetical word na. Gigamit, murabag, gipasabot nga, nasangyaw na niya itong higayuna, pero wala pa, kaya niya itong higayuna, wala pa kalukop sa tibuok kalibutan. Pero nga nung giingon dito nga, nasangyaw sa tibuok kalibutan, kay prophetical words na, kay moabot ang panahon nga, ang pagtuo nga gikan sa Roma, nga gikan sa Jerusalem, masabog sa tibuok kalibutan. Natuman mo na, kay ang pagtuo ng Katoliko nga, gikan sa Jerusalem, naabot sa Roma, niabot sa tibuok kalibutan. Pero wala pa yun mahingpit. Kay daghan pa man ang wala makonverter sa pagkakatoliko. Daghan pa magalit na miya. Ako po gani, gibiyaan unta nako ang Katoliko. Biyaan unta nako, sa dihang wa pa ko kasabot. Pero sa dihang nakasabot ko, wa ko mapadayon. O balhin. O nabati nako nga gitawag ko sa Ginoo aning buhata. Unya, pasanginlan patag. Pasilo ako ha. Na-emotional ko. Naamong ko nag-comment sa akong mga post sa Facebook, bago lang yun ilang nako hinganlan kay I respect him, no? Okay, membro sa kanang tukod ni Eliseo Soriano. Gipasanginlan ko niya, giswilduhan daw kuha niya akong buhat. Giswilduhan. O nang maisugon kuha ni. Na ako siyang giingnan. Silo ako ninyo ha, personal ni. Ako siyang giingnan. Brad, kung may untag tinuod na imong gi-akusar nako. May untag tinuod na kay makatabang puna nako kung silduan ka unsa man puy daotan nga silduan ka nga matag tawron nga trabaho silduan man gyud. Kana kung tinuod, di ba? Oh. So, may untag tinuod na imong gisulti kay aron makatabang puna nako. Pero ako mang sultian mga igsuon, this is my passion. I love doing this. But pasabot, na ay muhatag na ko o wala, makop yun yung buhaton. Daghang saksi, ana. Pero, murag self-serving. Kamoy discovery, ana. Kamoy discovery. Kay maulaw ko sa Ginoo nga, muserbisyo ko nga, tungod lang kay gitagaan ko niya. Dili yun na amoy akong, pagkatao mga igsuon. Okay. Tagaan ko sa dili, ako gining buhaton. Okay. Klaro lang nga pagka-istorya. I hope nga nakuha nimo igsuon kung imo ning makita ning video. Kay balo ko nga makasabot ka aning Bisaya, no? Mga igsuon wa naman tay igong panahon ako ning ipadayon ugma. Kay naapay tukion na to ani kay daghan po mga abuso aning sulod aning simbahan natin. Now atong tukion tungod ba sa mga abuso ato nang sabton kining simbahang Katoliko dili na tinuod? Tima na nato tong gihimo ni Judas. Si Kristo mo'y gapilit niya. Di ka kaingon nga sayop tong simbahan niyang gitukod ni Kristo kay naay nahimong Judas. Now, atangin ninyo sunod Domingo pohon. Ang pagpadayon ni ini, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Good morning, bro. Good morning. We're here. Wadyo ko kaklaro sa imong please, ma'am. Nasama-sama ko na yung mag-focus biya ka. Asa man ni mo na kuan Brad kanina palit. Kuha na, hinatag. Oo. Guys, ba shooting na to. God bless you, kuan. Ay, si Ma'am. Di ba ba? Ikaw na magkaniyawan. Kailan ako. Bahala di ako kailabas. Supporter ni na ako sa kuhan. Sige, nag-like. Dili ka na po. Yes, dali. Ay, sige, mga pa. Salamat ha. Sige, ando rin ito. Makita mo sa kung gusto mo pa na Sige, sige. Dali-dali. Dapat ihinsog na permi, pinaagi sa pagkaon o masustansya ng pagkaon. Kasalain ko yung decision, pinatulog MX3, lusong yung cholesterol, fat-free. Ang MX3, modelo na ako ang makabatulog. Yes, from ZNNHS, CTC, Chang, ZNNHS, Climate Change, goes worldwide at KSK. Mahal ka pala ng jowa mo eh. Sa sobrang tagal namin nag-quarantine. May kina-invite niyo sila, ma'am. Disseminate. Para sa matibay at magaan sa Ako ka siyang ingay na magpuan siya, mag-initiate siya. Debate. Sige, ako na.